Audrey. Gome. Hindi ka mag-go! Sabi! Hindi ako matagal na nito. Magkitaan naman yun! Magkitaan ko din naman ko. Glinta na tayo! Glinta tayo! Saan pa takin? Go! Jeep, jeep! Giligig pala. Secret. Wah. Awas dia.
Gua matahan. Lihat aja kita ini buat. Bisa man. Sa pinastihan eh. Virgin. Jangan din sa virgin no, virgin. Maganda yung skillet, ay. Ayaw mo. Hadi ya, oy. Ay, ano yan? Lakas ng ulo ni Konti.